Katong silingang lalawigan sa Siquijor na sikop sa kapulisan ang 5 ka suspitsado sa pagpamunog sa usa ka 36 anyos nga gituhuang adunay diferensya sa pangisip. Ang biktima giingon nga usa ka boksidor kaniadto apan tungod sa pagkadisgrasya aduna kini kakulian sa pangisip base usab sa pakisusi sa kapulisan. Sa investigasyon sa kapulisan, nasayra na ang biktima na adapit sa usa ka tindahan sa baybayon sa dagat din ang 5 ka managbarkada na nag-inom. Daling nasikop ang mga suspitsado base sa kuha sa CCTV. Apan ang tulura ang ipriso kaya ang duha mga minor de edad o gipapauli lang una. Giangkon usab sa usa ka suspitsado nga ilang nabuhat ang pagpamunog tungod kay mga nakainom na kini. Pasaherong mogikan unta sa Ormoc City padung sa Sugbo agi sa Pantalan nalahos ka tanggong kinuhuman na sakpan nga nagdala og pusil. Ang dinakpan o sa kakanhi siman og dihang padung na kini mosulod sa port terminal na diskubrihan pinaagi sa scanner ang armas nga gibutang sulod sa iyang backpack. Naila ang pasahero unta nga si Alfred Tahan Langit, 41 anyos og taga Barangay Manlawaan sa Tabango, Leyte. Gihimakak sa dinakpan nga iya ang armas. Iyang depensa nga posibleng gisulod kini dihan naglinya siya padung maglukat og tiket.